building. Unya nagpasalamat mi sa Ginoo kay nakagitabangan mi ni Pastor Ramis nga nakatukod mi og building dinhi sa Ujungan. Unya mo nang gikan dadto sa pagtukod namo, daghan na mga blessing sa Ginoo nga gihatag sa amo. Unya kaduha pa sa kang Pastor Ramis, di ako nakasabot og unsa gyud ang kaluwasan. Unya di ako nakasabot nga ang baptisday mo'y gitukod gyud ni Hesus, nga mo iyang gisugo sa nga mo'y building gyud ang baptismo gyud ang relihiyon gyud ni Kristo Hesus. Mo gyud ang iyang kuan ang baptis. Kay diha man siya nagpabautismo, mo'y akong nasabtan nga sa una wa ko kasabot nga unsa ba lang daining kuan tungod sa kadaghan reliyon. Diha ko nakasabot ni Pastor Ramis nga kani diay si Hesus dito nagpabautismo ni Juan, kay si Hesus day ang iyang kuan day baptist day ang iyang silbi gidala nga building simbahan. Muna diha ko nakasabot kay sa akong giuna nga nabautismohan ko sa laing reliyon, wala man ko kasabot dana nga mga pumagig unsa ba day ang kaluwasan ug kinsay atong tuan. Kay ang sa una nga kuan religion manggid ang ilang gikuan, dili man simbahan, dili building ang among nasabtan. Mutong dinhi na sa kang Pastor Ramis, nakasabot day mi nga kami di ay ang mga luwas day mo nang gitawag nga building simbahan. Muna di ako nasabtan nga ang tinuod kay di ay nga linuwas sa Ginoo muning pundok sa baptis. Muna nga daghan kayong mga kuan sa Ginoo nga gitagaan mi nga nakasabot mi o gitagaan sad mi sa pastor nga nagdumala sa amo nga insakto baruganan. Muna ang akong nasabtan nga ingon day dana kay daghan na nagwali na mo nga mga pastor pero wa gid mi ko kasabot. Dinhi ra sa Temple Heights mi nakasabot nga ingon day dana ang pinaagi sa kaluwasan. Kaya nga mong nasabtan nga relihiyon ra ang barugan karon ang kita man di ay nga naluwas mo giila nga simbahan nga gitukod ni Kristo. Muna ang among nasabtan niya. Ang hangtod karon nagpadayon ang ministry diri sa Ujungan o giubanan ni Pastor Ramis o ang Jason Lamyon nga siya manggid ang nagbutang diri sa Ujungan. Murag dako na pasalamat ni pastor nga iya sad ming tabangan